Why is your mission always sloppy, Captain? Saan ni samok diri? Kanan ni moturoy. Pagyago. May bahala ninyo. Mugiro ninyo. Sunod, teksa ta. Sige. Ato sa tas opisina. Magkuha tag armas nga bag-o. Nasa tayo mission, sis? Sis, sige mga tuta nya katulog ka sa opisina. Magkuha pa tas sa ani general tawag. Nga, unsa kahat pa kay murag gutom naman. Dali oy kinabuhi date. Kinsa naman sa Sa imong naman date? sa mong date. Secret. Si Mr. Secret na sad. Kaning ita adri ma'am, mo na bagong gipalit. Kun kaloy Don Justin. Saan ni samok diri? Kanan ni moturoy. Sa isa tani sa pas mananga. Kanan moturoy. Maayo pa yung pili si Don Camilo Don Justin ba? Mga gwapo, isog pa. Bilib na kay ko ba? Salamat ma'am. Ma'am, samantala. Ay kapala. Atuan ni tanan ring ni Don Kaloy ug Don Justin. Safety kay kita diri. At nata kay Oh really? Oh, sige madam Samantha, tara. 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 Ito lang diskarte lang mga patay na siya na naman. Asa naman ni dapit ta uy. Murag nga taap naman ta ani. Sis, ikaw gabi ni lugar diri. Ano say signal akong cellphone uy. Asa man ni dapit ta? Wag ta lang sa ama. Maday asa ba? Ay signal. saan din? Happy first man yo. Ito. Mura ba bitik Oh, Jud. Ano sa og na sila Jud? Ano sa kanila diri ka? Hoy, pabuta ko. Piling mo barangay yung sudlan. Ang opisina ni General ko nga to. Mo ba? Uy, isaag kay kaani di ay. Hoy! Timers! Ako mo sa lahat. O na lang mo makagawas pa mong buhi diring lugar ha. Mo ni lugar ni Don Kaloy ni Don Justin. Ano di mo armas ay? Pagyago. May bahala ninyo. Isa man na silang mga tawhana. Mo ni BT Force. Mo ni mga panglitang kontra nato. Kamu, amugiro ninyo. Sunod, teksa ta. Nasa tiguan nagkakara na sa imong buang. Kini mo tagam. Wa na tagam ng kumo. Kopte. Gawan. Wa na tagam buang. Ano po na? Tako niyo ko si Carl. Pagdali. Pat! Pagdali. Gutom sa ka? Okay, kurta day. Baka baka na sa babag mama mo? Karon mga auto niya, ha? Ha? Kabalak tayo sa katawad siya. Lipay, ko sa nanay. Tawagan mo amigo. Okay, mga auto niya, ha? Sukol ka? No, again. Hoy, selfie. Tabayan niyo si Anjay. Batsi! Ang sama taon mo, oy. Mga laki mong buhat niya, napindi mong babae, your fault, stop it. Papunta na ka ma'am, sing over eh. Shut up! Ako sa kabagong kinayin. Ang cellphone. Oh, si General ini. Hello, General. Sir, Oh, kumusta man yung lako? okay na boss ang mga lakabos. Walay problema. Why problema? Wala boss. Nasambran ko sa agoy. Oh, pero wa siya makan okay ra. Wala siya naaman. Nadaplisan lang, boss. Ha? Nadaplisan lang? Ay, magkadapit na saman. Secret. Why is your mission always sloppy, Captain? Mao lagi, General. Nangayo jud ko dako na pasensya, General. Pakyas jud mi sa mong misyon. Nakadesisyon ako, Captain. Unsa? Ako kang paulipan sa imong mission. Tagay pa kong taas na higayon, General. Taas ng higayon nga akong gihatag kaninyo. Uyog sa imong grupo. Ayo, General. Ako lagi ni mabuhat. Tagay lang jud ko sakto na panahon. You are suspended, Captain Unsa? Rice.
imo ko isuspenso. Di na mahimo, General. Kay bawa ka, dako kay ko gamit diri. Labi na kani atong misyon. Di basta-basta atong kontra, General. I know, mao nang ihatag ko ni sila ang mission. Unsaon na lang atong grupo, General. Kung wala ko, kinsay mamulid nila. Captain Cards, that's my order. Maong ayaw ko question sa akong mga decision. Sige, General. Sige, General. Akong dawaton ang imong istorya. That's good, Captain. Sige, Okay, bye. sige, General. Bye. Usa mo dre. Asa man ito silang kuan dai? Silang agoy si Charles. Asa ni sila dai? Baka to, masina na butoy appointment ron, ang rate na putog kanding. Ako hindi kami hiluta eh. Ah, Kana, may ilo. Pinudanay. tugdabon skid ba? Mapiang jud ko ni, pamawalan ko ugmani ba? Kana. Oh shit. Asa ni sila dai? Kumusta naman? Okay ra. Ang akong gisulti nimo. Nga papangitaon ti kag babay. Nga gwapa, puti, alang sa akong gugma. Na ako'y nakitaan pero amo pang giplanuhan kung saon na mo pagkuha na tumbayhan na. Sayon ra. Ing na sa pagstorya. Dadunti kaday sa akong dapit. Kay naay naghuwat nimo nga imong iila-ilaw niya pero maibog gid kaniya kay siya buutan pagkatao pero mapinanggaon og naa ka siyang atubangan. Sige. Pilipina. Gwapa, puti, taas buhok, tatuan pa. Asa man ang akong anak? Ang imong anak boss nara dito. Nagkita pa mi. Munay maayo. Dad-a ang akong anak sa akong hideout, sa akong harublakan. Kay adto ta mag-meeting, doon na tayo meetingan nga importante alang sa tunggos. Okay boss. Copy boss. Kopya ng tanan. Kana, munay labing maayo. Masaligon ko ninyo kay sino pagkatao buutan kayo. Salamat kay Boss Lino. Makalaom ka ug makasalig ka. Kay ang mga tulukoy amo ng pitulon. Kana may maayo. Aron bakita sila nimo, mahadlok sila ug magkurog-kurog labaw pagtiguang niya. At ang lasa. Ento mo sa bus na po, ha? Oh shit. My goodness. Kisa naman yung tagay. Kaya tagay, uhaw na kayo. Kisa naman yung lima. Uhaw na kayo, kaya tagay.